Nag-update mi diri sa among kakawan, guys. Tanawan yung kakao. Dagko na kaayo. Sa among pag-update, nakakita mig naay bungaan. Naay bunga. Kakao. Sa among pag-update, nga nagi bunga. Biling-pilingkuhan. Lagi putos ni James. Itang putos ang bunga. Mumingi. Bubuan diri sa pagkusog sa init. Nadaghan na mga buwak. Dito kayo mga kakao naman diri. Namuwak na, namunga. Sus, nanay mga bunga, mga putot. Daghan diya ining mga punuana kay kapinin libo. Nildos, kapunuan. Nanay dako-dako na giputos. Madako ni siya, pwede ni siya saugan, oh. Tatag ay nagsanga. Gikan sa punuan, hagdanan. Padungan rin sa ibabaw. Tatag ay pwede rag saugan, ari rin magpahayahe sa ibabaw. Pagkanindot sa kakao. Namunga na dyan taon, dugay na mo hinawan, in-update. Nahandag na mga kakao diya. Kaya nga rin. Among i-updates kayo nagsugod nagpamunga ang mga kakao. Wow. Dagko na dyan ang mga kakao. Guys, ilawam sa amuang kakawan. Dagko ang bunga ay. Wa ni makuha pagkalag-kalag. Daghan na kayong saging ng lata. Natumba. Tumba. Lukat sa punuan. Hinoon. Mahinog naman ni siya. Murang nagayelo-yelo. Dagko ang bunga, oy. Naasa ilawam sa kakawan. Kakao. Ubus. Alam sa kakawan og sagingan. Kawan si James diri sa sagingan. Mga kakao na bunga. Diri sa ang kapihan. Kapi guys. Dako na. Gawa na ni James. Mga kapi sa diri sa dool sa kakawan.